Sausa ka up. Ano pala siyang kaagi karon? Maukining sa kababay nga taga Mabulo, Cebu City. Ang atong matatampo nagdasangan nga Krisa. Day, kita ko babae ba nga nagmotor pagpadung nako diri sa eskwelahan ba? Nindot talaga kitan-aon? No? Ganahan di kang magmotor, day? Ganahan ka ayo uy. Awa lang niya nagdako-dako na ko ay. Basta makatrabaho nilagi ko, mupalit kog motor ba? Hala, day. Si Mark. Ay, kagwapo kiniya, uy. Uy, hala. Na-crush ka ni Mark, day? O, day, uy. Kisa man si dili makrush anak niya nga. Gwapo man kaayo. Hala, uy, pariya day ito. Na-crush man po ko niya, good. Oh, mao ba? Uy, dili na ko makrush anak niya, day, uy. Ha? Ano man? Gusto lang ko mo giveaway ni mo. Igan anak ti ka-love. Mao ka kon manguyab man gani na smart ni mo. Sugta gyud ha? Thank you, day. Love you, day ko ni mo, da. Krisa, day! Uy, naunsa ka, uy. Lagi na kagdila, no? Nadutlan gid si Mark ay. Nanguyab gid siya nako. Og day, guess what? Ako na siya gisagot. Wow! Good for you, day. Happy ko para ninyo. Unta, magdugay mo. Day! Nakadawat lagi ko sa mga incentives. Makapalit ako motor ugma. Ay, at last, matuman na gid akong pangandoy. Wow! Pasakya unya ko, day, ha? Siyempre, uy. Usaragod ka ba ning atong giabangan diri sa syudad? Og, magiana po na akong imong gitrabahoan. Mong ayaw ka bala ka. Hatod ko, hati ka. Hoy, hatod ko ha, gyud. Dili ka mangigi si Mark, anak. Ay, ngano? Sa kadugay na namo. Kay bawo na po na siya. Uy, nga unsa ti ka kapinangga, no? Oh, matouch man sa taoy. I love you, best friend. Babe! Ay ka palayo, ha? Kini-kini mong best friend, no? Gayon sa kuno. Abi ni mo, di pa yung uyo na nang magpalit-palit sa ng motor. Pero, di pa siya mapapugong, eh. Unsaon? Nga mao man na iyang pangandoy. Sa una pa. Lisod kayog pugna nato kay basin unyag mangluod. Ay, mao lagi. Pero, hinoon, ang kalipay raman gyud sa imong best friend ang akong ginona, Krisa. Kay love kay nako siya. Ayaw ka bala ka. Kami man maiperming mag-uban nila ni. Ako siyang badlungon kung magpakusog sa dagan. Dako sa pagsalig nimo, Krisa. Naibaw kung di nimo pasagdan ang imong amiga. Nga naman ko. Mura magdiinit ang akong lawas na gismailan ko ni Mark. Diyos ko, ayaw itang kong tintala. Uyab siya sa akong best friend. Dugay na akong gikalimtan nga crush na ko siya pag high school. Krisa? Oh. Nakoy sa nimo? Isublig kay kag tinutukan ako. Ha? Uwa, uy. Kuan, mo lakaw sa ko ha. Ing na lang unya sila ni nagbalik niya. Huh? Nag-guilty ka sa mong na-feel para sa uyab sa mong best friend? Oday. Dili na ko kung makatutok sa akong best friend so kadad to. Saon man yun ako, uy. Oh, simple. Ay, maghuna-huna. Ha? Kaya gamor ka nga, magsigig huna-huna, Jai. Sige, nagbalik-balik sa imong utok. Uy, og, dili ka na gininuon maka-move on ng more. Uy! Si Bako ka already ha. Nag-give na ko ni Lenny sa una. So, angay lang nakalimtan na ako si Mark. Oh, correct. Uy, Jai, kanyang gabi iba, mag-bar ta, ha? Ha?
Pag-inom ta? Dili kay inom lang, maghubog ta. Kalabat sa kukoy. Bayo-bayo kong nainom gabi, Ida. Malipong pamang ko. Kalami pang ikatog, uy. Tay! Tay, Krista, mata na, oy! Late na itaon ka, ayaw ko! Bango na diha! Uy, hala. Hapit na ba ting alas 8? Patay. Late na kinmingguhan ni Lenny. Kadugay ba sa di mong ibangon, oy? Awa, maliit kita, ani. Sorry, kid kaayo, day, ha? Gito ka, magod kaayo ko, uy. Pagbantay, ha? Kay magpakusog ko, para dili to maliit. Uy, day, paghinay in taon. Uy, delikado lang yung magibuhat. Maliit ta, oy, kumukahinay ta. Oh, hala, day. Lagi ka sugat. Pagbantay. Day, Lenny. Pasaylo ako, day. Sorry, kid kayo. Ako magin mo hinong tanan. Ako, nigsa. Kaya kung dili patugod na ako, dili ka magpadagan ng ingon adto ka kusog. Pasaylo ako, day. Day, sakto na, uy. Ayaw basulang imong kaugalingon. Hindi mo sa. Panahon na lang yun siguro niya. Makaingon na ka, anak, day. Kay dili man ikaw mo'y nasa kong lugar. Sa'yo na kaayo para ni mo. Pero day, sakit kayo. Wala nga akong best friend. Sigurado kaya kung dili ko pa sa iloon ni Mark. Kaya ako mo inipatay sa iyong uyab. Oh. Mark. Ato na ko. Ha? Nga naman. Di lang day ko ni mo unungan sa panahon sa kong kasubaanan karon. Ako mo hinungdan inig-tanan, Mark. Ako mo inipatay sa akong best friend. Ako digsa. Krisa, gustoon man nato nga mabuhi si Lini, pero kung panahon na gyud nga kuhaon sa labang makagagahom, wa na tayo mahimo pa. Maong ayog basulang yung kaugalingon. Mark. Krisa, ubanin na lang hinuon ko. Gusto na ko nga magduungan ta og move on. Oh, Mark. Day, sa'yo pagit kaayo. Naglisod pagit kong tawad. Pero nahibaw ko nga kung naapa ka diri karon. Imo na sa kong kikasabal. Kinagsige na lang kong hilak. Dili naman yung kaganahan ka mo hilak ko. Ilabi na kung ikaw mo hinungtan. Mao na rason nga nung dili kita mag-away. Gimingaw na kaayo ko di mo, day. Ug ako kahibaw ko na saon din ako pag-move on. Please, tabangi ko, day. Tara, Krisa. Mamauli ka. Sige.
Bye, best friend. I love you. Kamingaw na ining bahay nga among giapangan ni Lenny. Ako na lang usa. Dili ko kanahang mulakaw. Sukad nga nawa na si Lenny. Dili na ko ganahang mugawas. Wala po ko mo duty. Nawala na ko gana sa tanang butang. Best friend, kiminghaw na kay kunimo. Krisa! Si Mark, lagot sa man siya din Tana, Ha? pangandam kay manglaag ta. Karon dayon? As in, now na? Oh, lagi. Pagdali na. Kaligo na. Okay. Kalami sa hangin diri, uy. Di ba, anhiman mo maglaagan ni Lenny? Kay ganahan kayo sa diri? Oo. Basta muari gani mi. Kay mura sa dog. Naa ka. Ha? Nga naman. Ikaw man ang iyang permisgutan. O gusto niya nga ubanon ta ka diri. Pero, di ba yagi pwede nga duha ka buok ang angkas motor. Maong, wagi ka na mo ma-invite diri. Mao ba? Salamat, Mark, ha? Wala ba ako ikaw sa bahay so kanawa sila ni. Pero dako kayo nagtabang ni imong gibuhat karon. Murag nigaan-gaan ang akong dukhan. Pausag ko, Chris. Og dili mayo nga maapektuhan ang imong trabaho. Kay di malipay si Lini, anak. Og di ba, ningon ko nga magdungan tag move on. Mao nga sukat karon, kita na'y mag-uban-uban. Kita na ang mag-best friend. Mark, I always thought you were the Ay, mao di ay nga inspired na kay Kadzay. Kay si Mark naman ang imong kauban permi. Masinugasan na pa do nga inyong pag-uban-uban, ha? amaw. Ikaw, no? Hatagan yun mong Malaysia. Ay, sus. Ako ging na nga. Wasag ka mula nga manguyab si Mark ni mo. Ha? Kalami, gid sa feeling kung makahanggap og hangin. Mao bitaw nga gidagit ta ka diri sa baybayon. Diri ta nang laag. Kay para relaxing ang feeling. Ay, Oh, kalawom gud adto. Gimingaw ka niya? kada adlaw man gyud kong mingawan niya. Pero lahi ang akong ginawa na karon. Unsa man? Dugay na gining nakasamok sa kong noon na Chris. Sukad nga nagkaoban-uban ta. Naka-feel na ko ani. Unsa man na? Ay, kikulbaan man inuon ko. Chris, I love you. Mark, Sorry kung mao niya ako na-feel wara nimo. Pero di ko mahimutang kung di na ako ni masulti nimo. Mark, ang tinuod. Dugay na po kong na-feel para nimo. Oh. High school pa lang ta. Na-crush na ko nimo. Pero, nag-break ko sa akong best friend. Chris, hatagan ko nimo chance. Dili man siguro masuko ang akong best friend, no? Dili, Chris. Og naibaw kong nagtanaw siya nato karon. Og nalipay siya para natong duha. Kay pareho tang nasa mayong kamot. O, sige, Mark. Kita na.
Yes! Always been a dreamer. I was born to belong. Karon, minyo na ni Mark. Og may duha na mi kaanak. Og among ginganlan og Lenny sama sa pangan sa akong best friend. Dini na lang kutob. Daghan salamat sa pagtagad ni akong tampo. More power sa RMN. Handumana. So za ka. Ano ba daw siyang kaagi karon? Mao kini usa ka lalaki nga nagpuyo sa bukirang bahin sa hilong sa Leyte. Ang ato madatampo nagdasangan nga Lito. Bro, hapit na magiging ang abli sa klase. Asa ka tapos kwilahon o high school nilang papagmama, no? Aw, labing siguro yun bro. Sa barangay kita ini peskulahon kay bago ba yang nanganak sa mama? Ina ini bro eh. Sa elementary, sa central, sa lungsod ta nagskwela. Unya, first section pa gyud. Unya, inig high school. So, barangay tapos kwilahon. Aw, tay may mo ini bro eh. Importante yan nga, okay, eskwela ta. Oh, maugyod. Naunsa man mong duha lito, Duloy. Nga nagtimi-timi man mo kaon. Busog na ko ma. Ikaw lito, paninuod og kaon diha kay mukuyo ka na ko ron adto sa tuuma. Pa, ma, Hmm. asa di may mo skwela? Si Papa ra ninyo ang magbuot kung paeskwelahon ba mo o dili. Skwela lang mi maoy. Bitaw ma. Pa, mga eskwela lang ni Manuel ito eh. Ako gusto ginta ko nga mahuman mo sa pag-eskwela. Ang problema na to iniron kay lisod kayo ta. Ya upang nanganak sa mama ninyo. Ya lisod kay itong panginabuhi. Ay, Naunsa mga bro? Naghinuktok mga diha. naguna-una lang ko nato bro. Muraog, di magitingalit amo kay eskwela o high school ini kay isod man kay ta. Mo sabitaw na akong gihuna-una bro. Paminaw na ko. Murag, di ta makaskwela high school ini. Di ni mahimo bro. May ita ko pagi nga maka-eskwela ko. Ha? Sa may buhato ni mo? Bahala na. Basta mangita gi ko pagi bro nga maka-eskwela gi ko bro. Bro, nakibalita nimo. Unsa man na bro? Na-exam og interview para sa Sister of Mary sa Cebu. Uy, mo ba? Oh, ug kung makapasar ta, adto sa Cebu pa eskwelahon. Hinduta ko na bro. Mo apil ko na bro. Oh, di man pwede, bro. Usara man ang paapilon sa usa ka pamilya. Mo ba? O unya. O unsa man? Ako na lang mo take og exam. Ako lang bro kay konsultihon ko adto ko sa Cebu mo eskwela. Sige. Ikaw na lang bro. Pastilan, gining bataa. Wa man gid mananghid nga mo take siya exam. Kumusta man ka? Dali man ko to ma. Ako rin iyang gitugon nga pasultihan ka. Ba! Bulito! Oh, diyan na si bro Duloy ma. Nakabasar ka bro? Oh bro, nakapasar ko. Nga sa ato pa. Ato na kamo eskwela sa Cebu? Uma, Hayo-haya ko di mo. Haon ya. Kanos amang kamular ka? karong gabi ima, mularga nami. Uy, kadinalian ko na na. Mo may ingon sa nagda dito bro, nga mularga nami karong gabi. Makalitan man sa taan ng imong paglarga, oy, Duloy.
Apasa si Papa ni Mulito. Papauli kay mangandam ta aron sa paglarga sa imong manghod. Naunsa man ka ba? Nihilak lagi ka diha. Huwag ka malipay nga. Makaskwela na si Duloy dito si Bo. Bitaw pa. Nalipay man. Pero nag-uusap ko. Oh, pa. Kundi palang unta na pobre. Di nyo kumusugot ka magkalagyo mo nga akong mag-anak. Pa. Pero saon ba? Na di man ako kaya ang pagpa-eskwela ninyong duha. Ay lang gud paghilak pa. Naibaw man ko ba nga kung magpabilin ko din sa ato, di gyapon ko makaeskwela kay kinanglan man nga paunahon og eskwela sa Manilito. Maugid pa. Pag-amping baya dito, ha? O pagbinuutan in taon dito, aron mahuman ka sa imong pag-eskwela. O ma, Sige na lito. Ihato ning manghudi mo dito sa pier. musakay na ko sa barko bro ha. Bro, Oh, naunsa ka uy, hilak ka mo gud ya. nangauna ko ni mo bro. Kay sukat mag-eskwela na to grade 1. Ang to na grade 6 ta. Magsige bitag kuyo kay classmate ba yata. Nya karon magkalagyo na ta. Sige lang good bro. Antos lang ta. Ikaw din ya. Pag-amping din ya. Ikaw sad bro. Pag binuotan dito ha. Oh bro. Sige lang. Mukontak ako nimo. Niya may number ng tiya. Ako ning gipangayo aron makakontak ko ninyo. Mayo hinuon. Ug maningkamot ko nga mahuman ko eskwela bro. Aron mahawas tas kalisod. Ako sad bro. Maningkamot ko nga mahuman ko og eskwela aron matabangan na to ang atong mga manghod. Ma, pa, muhang yun ko ninyo nga muskwela ko sa college. Murag lisod man na dungoy. Maugid dong. Naabaya in taon kay mga manghod. Kuwang ang kita ni Papa nimo. Pa-eskwelahan lang gud ko ninyo pa, ma. Bahala na og dili ko mahuman sa college. Basta makaskwela lang ko. Dito, tumaga sa ring cellphone may nanawag si Duloy. Uy, hala, nanawag ko na si Bro Duloy. Hello, bro. Mayo kay nanawag ka na. Gimingaw na kay minimo. Ako sa bro, mingaw kay ko ninyo diha. Onya, kumusta naman ka diha? Swerte kay bro kay pag-graduate gina ko diri. Nakasuday kong trabaho kay accredited man ko sa TISDA sa akong giskwelahan. Uy, hayahaya ko di mo. Gikaluyan lang bro. Unya ikaw, kumusta naman ka diha? Gusto lagi unta kong muskwila, pero mura man og dili kaya nila ni mamagpapa. Bro, eskwela lang yun ha. Kay mutabang-tabang ra ko nimo sa imong bero nun sa eskwelahan. Tinuod ka, bro? O lagi bro. Salamat kayo, bro, ha? Bayo hinuon kay tabangan kasi yung manghod aron mag-eskwela sa college. Lipay bitay kay ko pa. Uy, o sa plano ni mo ron. Ador ako sa lungsod mo istar pa sa akong mga igagaw. Kada semana lang ko muli din sa ato. Mangarga ko aron na ako allowance. Kaya ni mo muulit din kada semana nga 20 kilometros man ang gilayon gikan sa lungsod pengo din sa ato. Kaya ra lagi pa. Ang importante nga makaskwela ko. Ay, salamat kay Sabado na gyud. Muli na ko sa amo. Mangarga ko aron na ako'y allowance. Lay gani kay di ay bike sa kong igagaw. Gipagamit niya nako. Duha ka oras ra maabot ako sa amo.
Maayo kay ni anak kadung. Nga naman pa. Tuay lanot, kupras og tuba sa tong silingan. Nangita sila og mupasa na to. Pasuman mo karga ka to. Ako'y pasa na to ba? Maayo na lang na ako'y allowance sa akong pagskwela. Kapuya eh. Unsa man dong ito? Kaya pa kay di apa ko'y duha ka container na tuba. Ako ipakarga nimo. Nang, kaya pa. Ugma dong ba, Domingo man. Usam kang orasa mo gikan piyo sa lungsod. Bisag hapon-hapon tingali pa? Mayo noon. Kay magpatabang unta ko nimo. Na ako ihatod nga tuba sa tong suki sa laing barangay. Dito sa Hilaan pa. Sige pa. Way problema. Layo-layo gini ning barangay Hilaan pa sa? Layo dugoy. Di madaog way kaupan kay bukat kini container sa tuba. Uy, na. Baha mday pa? Uy. Hinay ra na oy. Mulabang ta ba? Basig maano tas baha. Di na makaalo na to eh. Hinay ra kay na. Dali na. Labang ta. Pa! Ni anam naman ni kakusok ang baha. Bitaw na. Pugong lang ginuha. Pinahanggan nga di kita matumba. Kay maalo ni kipasa na tumba. Anugong tayo. Pa! Jesus! Pagino! Pa! Ansa ka? Hapit ko malang gusto. Nagatunog ko ba to? Dali pa! Gunit ako! Aron, di ka madaptak! Oo. Pugugid ba ha? Pugugid! Gunit ako mayo! Pahok di ang paggunit mo sa container aron, di ka mahog! Doon na lang ka sa daplin pa! Ay, salamat yung taon nga nakalabag ito sa baha. Nawata matumba. Kuyawan ako ganiha pa, uy. Abigin ako, og. Madana kas baha. Hinaunsa mo sa to, eh. Ikalit magkusog ang baha. Pait kayo ang atong kahimtang pa sa. Huwag tayo mahimo dong. Kaya maumaning ihatag si Ginoo na to. Mo ni pag-aing nun dong, mataot ang pobre. Mamatay sa tang pobre. Dili pa. Dili na ako tugutan nga mamatay kong usa ka pobre. Maningkamot ko pa. Nga mahuman ko sa akong pagskwela. Isip mo'y litong-lito sa mundong ginagalawan. Daghang mga pagsuway nga niabot sa akong kinabuhi. Pero ako ning giantos. Og kaluoy sa Ginoo, nahuman ko sa akong pagskwela. Og usa na ko karon nga maestro. Og si Bro Doloy, tuwa na po siya sa Australia. Nagbase siya dito kauban sa iyang pamilya. Og amo na sad nga napahuman ang among usa ka manghod nga usa na sad karon ka teacher. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Mana so sa ka. Ano pa daw siyang kaagi karon? Magaling sa kababaeng nga nagpuyo sa Cagayan de Oro City. Ang atuang tatampo nagdasangan nga Lora. Sure na gid ka nga maglain mong Stephen? O, ma. Taod-taod na sa biya mi. Unya, kay wa pa man mo makasal. Ma, anha naman sa mi padung, di ba? Taod-taod naming Stephen, ma. Sigurado na mi sa usag-usa. Usa pa sad, ma. Daga na ba yung manag-uyab ron nga
nagpuyo, bisag wa pa sila makasal. Pero Laura, lain manggod tan-aw. Mama sad, uy, kadang panahon na dili na mo matter pa ron. Kaya ang katarungan gani sa uban nga, mas maayo ko no, nga magpuyo sa una magpakasal. Aron mahibawan ang batasan ba? Nahala, sige. Ikaw, good. Dili ka man gyud magpapilde kung unsa may akong isulti nimo. Mama sad, uy, papildi ba? Manistorya raman ko. Nasa di ako'y point, ma, ha? Nahala lagi. Onya, kanus aman mo mamalhin. Nalipay kay ko, love, nga nakalain na gitag ato. Ato di ay ni. Nga, nangabang raman ta. Aw, puhon. Makapalit na gid unya tag atong kaugalingong yuta para sa tong dream house. In God's will, love. Atong bunyagan? Ha? Bunyagan ba? Ang kwarto, good? Love, sa ba? Ayaw ko kasama. Wa para ba ko iligo na? Aw, ako'y ligo sa kong baby. Kinsa man ni? Number man? Hello? Hello? Si Ate Laura ni? Oo, ako ni. Kinsa ni? Te, si Kim ni. Imong igagaw. Oh, Kim. Ano man ka? Naghila ka? Te, mangayo ko si mong tabang, be. Wala ko kailay kaduulan, kod. Anhi ako sa amo. Anhi ta mag-istorya. Oh, Kim. Anong ganda ka magmangabag? Nilayas ka sa inyo? Te, pwede aris ako sa inyo? Unsa man din nahitabo? Gipalayas ko nilang mamagpapatigod. Oh, Kim. Mabdos ko, te. Unyawa ko barugi sa nakapamabdos na ko. Te, naglibog ni ko sa akong buhaton. Tabangi ko, tibi. Kaysa tinuon lang, no? Gusto na lang yung magikog. Kim, ayaw ba akyod ana, ha? Ayaw gid pa kung ako nagtautan. Dili na maayo. Pagsuway lang na sa imong kinabuhi. Hinaan naman na. Sige lang. Anhi lang mo sa katipon sa amo. Tabangan ka na mo sa imong kuya Stephen. Salamat, eh. Salamat kaayo. Mao ba? Aw, ako, love. Wa ko'y problema na. Tabangan na to siya kutob sa atong mahimo. Lisod sad kun atong pasagdan. Ngalig maghikog yun noon. Ato pang konsensya kay dinhay man nangayog tabang na to. Thank you, love. Thank you, gid kaayo. Saon. Mura na masagunan akong manghod si Kim, good. Nakasabot ko, love. Maungon, sige lang. Namtay extra foam. Ipagamit lang na niya. Thank you, love, ha? Way kaso, eh. Sige na, ihatag na niya ang extra foam. Sa sala lang siya pakatulga. Naara may electric fan dito. Sige, love. Ay, buntag naman di ay. Bangon ako, bi. Aron makawaluto kong pamahaw. Good morning, te. Kaon na, te. Uy, Kim. Ikaw mo'y nagluto? Good morning, love. Si Kim kay nangunay og luto diha. Nahibong gani ko pag mata na ko kay nanay andam nga pamahaw sa lamisa. May na lang, te. Makabayad ko sa inyong kaayo na ako ni kuya. Nga inyo kong gipapuyo dinig libres tanan. Uy, kaso, naunsa ka baya. Pag-amping lang anang imong kimabdos kay na, bako na raman ang imong tingan. Hapit ka naman mga anak, no? O, te. Puhon, mga sunod buwan na. Mao ba? Puhon, te ba kon mga anak na ko. Mangita kog trabaho aron makainahinay kog bayad ninyo ni kuya.
Ayo na lang sa naghuna-huna ang bayad nimo namo. Ang importante nga hatagan mog maayong ugma ang anak nimo. Tabang! Oh, uy. Sakit na Si Cameron, Ginoo ko, mga anak na matingali siya. Ako tawagan si Stephen. Maayo ganit, love, kay normal delivery ra ang pagpanganak ni Kim. Ay, salamat in towns Ginoo. Og, love, salamat gid kaayo nimo ha. Way ka love, boy. Mao ba? Nanganak na di ay. Mauna, tiyo. Unsa man, tiyo, wa mo'y planong mo tan-aw, tiyo, sa inyong apo? Ay, sige lang. Magduawan lang niya midihaday. Salamat nga imong ming gitabangan ha. Ilabig na gid ang imong igagaw. Usaw nga perti mo sa intaw na mong lisura diri oy. Daghan ba yan na sila? Mabitaw na among gikayubsan niya kay nagpamabdos dayon siya. Wagid siya yun nahuna sa akong kahago. Ilabi na ni mama niya. Tiyo, sige lang, good. Naa namang good na. Okay naman sad nga, anhilan sa siya. Total, wa pa man sa may gibuhi ni Stephen. Ay, swerte lang ikay na siya nga nakaig-agaw siya kasama ni mo, day. Tiyo, good, oy. Tiyo, sige na ha, kay napakoy buhaton din ni sabay. Ingna lang niya ko kung kanus amo mo ani sabay. Oy, kadako na ni. Bibiha, oy. Ang ngayon kayo siya nga, nagpupot sa anak ni Kim. Pwede na yung mapapa. Oy! Makalingaw naman yung among baby, oy. Si tita na siya pakugo sabi. Dalibi, dalibi. Kabugat baya, purya-buyag. Si Mama. Hello, Ma? Nak, asa ka karon? Nag-duty ko, Ma. Nga naman. Oh, dito manggugus inyo gikan. Wala trabaho si Stephen? Ha? Naamin, Ma. Nagdungan gani miglakaw ganina. Nga naman? Oh, naamanggod siya dito sa inyo. Mao ba, Ma? Basi na alay na limtan mo ang nibalik. Ay, kuan man good. Onsa man, Ma? Wa na ko eh. Kalimti na lang to. Sige na ha, i-off na din ako. Nagtrabaho ka man ka ha. Sige, Ma. Bye. Ay, kapuya, uy. Hadi ka na gibuhat sa opisina, uy. Sakay pa ni hapon, no? Ay, gutuman na baya. Ay, maayon tag nagluto si Kimda. Maayo kay nakabisita ka gyud dinhis ato. Taod-taod na sad baya, mga wa ko makalaag din he. Kay, maulagi, busy ka is trabaho, good. Si Stephen, asa? Naasa bay, Ma. Naamaguto siya gibuhat, maong wa mo kuyog. Mao ba? Unsa man ko na iyang gibuhat? Milagro? Ma, kalain ko ni mo. Ano ingon anak man ka? Ambot lang. Basta kailain ang akong feeling ni Stephen og di Kim. Panid-ina ha? Basig nagbuhat na nagmilagro nga wa ka mahibaw. Ma. Karon, inig-uli nimo. Sila ramang yung duha ang nahibilin dito. Basig masakpan na gini mo sa akto. Kalain na ba hinuon sa kong gipati? Imbis mo kayo na ako na nga dautan. Mura naman hinuon kong nagdudas gisulti ni Mama.
No, dili ko matuo. Nasayop lang si Mama. Nasayop lang unta. Kinuo ko. Nasayop lang ginunta sa Mama. Maginahinay kong lakaw. Oh, buhay tao din sa sala. Ang bata, naara din siya ang kuna na tuong din sa sala. Kinuo ko. Asa matay sila? Nasa kwarto. Dili mahimo. Antuon ako. Gawin sa mo din eh! Love! Ate! Kinuo ko! Gaya mo magmilagro din eh! Ha? Love! Ayoko ko! Ate! Kinuo ko! Kapag kasi mong naong, no? Human ka na ako, tabangi! Nakabuhat ka na ko, ane! Love! Pasayloon ko! Pasayloon! Ikaw na nalagkas sa yun, ha? Kanusala ko niyong gibuang, ha? Grabe mo ka mga baboy! Ayaw na lang pagdahong Stephen nga naapay kasal mahitabo na to sumaabot. Tukoy kay undang mo na tani. Dili na ko nimo. Og ikaw, Kim, balik sa inyo kung asa kagikan. Bagakad naong! Ate! There are nights when I can tell you why did Grabe ka sakit ang ilang gihimo na ako. Hangtod ron, ako paghihapong gidada ang sakit ng ilang nahimo din ako. Dini na lang kutob, daghang salamat, RMN. Mana so sa ka up. Ano pa daw siyang kaagi karon? Magkining sa kababae nga taga Bohol. Ang nga matatampo nagdasingan nga lay. Apat ka kain kami tayo! Ngayon mo, ano, oy! Oy! Oy, ayaw mo, ana, ha? Ayaw ninyo kinanangan ko, anak. Dili maayo ng inyong gibuhat. Dili maayo ng magyaga-yaga. Lay, anak. Dali na. Okay, class. So karon, muse sa natong butaran, ha? So ba, na may gustong i-nominate para mahimo na itong muse? Sir! Yes, Nel? I nominate Sir Lailani for our muse. Ako? Okay. So, kinsay mo vote ni Lailani? Anyone? Kaya kami mabot niya, pati ng naon. Kaya nga may umyos. As tayo nag-nominate niya, basta mabot ang kaya! Oh, nga nung mura mo kag masulubon, ha? Uy, ni ana di ay si Lailani. Maayong hapon, tiya. Maayong hapon, ma. Agi lang ko. Day, nilang tulong magsuon ba? Si Lailani mo ipinakamaot sa. Hasta kaugalingon akong iyaan. Nakasulti nga maot kong taong. Pero ako'y mahimo. Mao naman cute ni. Hinay-hinay na lang ako daw aton nga bati ko sa ilang pananaw. Lay, naapi ang lalaki nga na-crush ni mo. Ha? Binuang ka diha, uy. Nalagi. Nahinumdum ka ni Nel? Ang lalaki nga nag-nominate ni mo pagka-muse? Crush ka niya, day.
O gusto siya makikita ni mo. Mao ba? Pero sa di pa mo makita, make-upan ka na mo, ha? Pagupahan ka na mo. Sige! Okay na niya akong naong upurma. Kay si Lily man ginapagwapan ako. Ingon si Lily nga doolon lang nako diretso si Nel. Tuara siya. Hi, Nel. Makig-istorya ko nung kanako. Ha? Tinuod nga na-crush ka nako? Ako? Makras ko nimo. Wa ka malipong og mabuang diha. Tanawar ko ng purma nimo. Muram gani kag lalaki. Nga pa'y panit nimo nga itom kayo. Ya, ninaki pag ginang imong buhok. Kulot pag yun. Pati ani mong naong eh. Maong di may tabo nga makagusto ko nimo eh. Ikaduhan na ni kahigayon nga imo kong gipakauwawan. Salbahis ka! Uy, lagi ka na! Sobra na sila da. Huwag ko'y gibuhat ka nautan nila. Pero permila ko nila pakauwawan. Gitawag pa ko nilang tumboy. Sukad karon. Padayonon ko ning akong porma nga mura kong tumboy. Og dili na nako tagdon ko noon sa pailay kasulti na ako. Pasagdan ako sila hangtod nga mo graduate to sa high school. Congratulations, anak. Salamat, ma. Karon nga ni-graduate ka na sa high school, wa na mang bully pa nimo. Unsa man, magbinabay ka nagporma. Naana naman ko sa kong porma ron, ma. Mao man lang gihapon. Bisag unsa pay porma nako, bati gyapon kog naong. Na, dili ka man bati og naong. Kung imo lang tarungon ang imong porma, guwapa man ka. Basta tarungon lang nimo ang imong sinulupan. Ma. Oo, morena ka. Pero kung puti pa ka, sa tinuod lang, ikaw ang pinakagwapa ninyong tulungan managsuon. Ma. Ma, third year college naman ko. Unsa ka kung manarbaho na lang ko, no? Ha? Naana siguro mo dawat akong trabaho, ma, uy. Maong trabaho na lang ko. Pero, dili ko din sa ato manarbaho, ma. Mangapay ko sa medyo layo din sa ato. Ikaw, nak, kung unsay gusto nimo. Salamat, ma. Lay, kita may close din sa trabaho, ano? Nakadisulti di mo. Unsa man na, Mitch? Gupahan ko ni mo. Pero, wala ko lain, ha? Unsa man? Badoy kay kang manumit ay. Ha? Pero ayaw lang og kalain, ha? Dapat manggod, kamao kang mangarti. Uy, tarungon ni mo og atiman ang imong kaugalingon. Ayaw pag binadoy. Pero mao man akong naandan. Pes, pag anad na nga, dili na ingon ana imo porma. Bahalag everyday ko magsigigrimay ni mo. Basta gusto na ko nga makita ang imong kagwapa. Mitch. Pila na ko kaadlaw nga. Giusab na nako ang akong porma. Isuta ba aning dili mo yato naandan, uy. Pero, sakto man sad si Mitch. Kinahanglan nga hinay-hinay na nako atimanon ang akong kaugalingon. Angay lang sad kay about sa mga beauty products ang among trabaho.
Everyone, I would like to inform you ang bago na tong assistant nining atong beauty product, Lailani. Napamuhot ko. Girl, tanawa. Nagtanaw kong mga old photos na to. Look! Look! Wala na ba ka diri, oh? Pero, look at you now. Puti na kayo ka. O ngayon na kayo kang muatiman sa imong self. Nag-glow ka na, girl. Bitaw, no? Mura kay gimagic ang ako itsura ay. Lahi na kayo akong itsura sa una compared karon. Oo. Awa na lang di mo mausab, no? Kaya ka ng imong lihok nga mura kag tomboy. Hay, ambot kung mawa pa ba ni nako, Mitch. Lay! Good news! Oh, unsa man? Kaya tagan to free vacation sa tong boss. Ha, so, sa'y planin mo? Gusto kong muuli bayot. Ay, bet! Gusto kong bukoyog di mo. Sige pa! Lay, ikaw na anak? Lailani? Ano? Ma. Pa. Uy, kadako na ni mong kausaban, nak. Mura naman og dili ikaw. Ako ni Maoy. Og si Mitch di ay ma. Pa, akong kauban sa trabaho. Hi! Si Lily man ang naasunahan. Akong doolon. Hi, Lily. Ako ni Uy. Si Lailani. Ha? Lay? Ikaw na? Wow! Kadako na ni mong kausaban ko, day. Lay, sorry di ay sanay tapon na itong high school pa ta, ha? Sorry sa akong kibuhat nga. Kalimtan na lang to nato, Lily. Nanglabay na tong tanan, uy. Huwag ka magdumot na ko. Ay, tuo di ay. Sa sunod adlaw pa, naatay reunion. Kinahanglan nga mo to nga ka, ha? Dungan taog adto. Oh, sige pa. Akin na. Muna ang isulob sa iyong sa reunion. Uy. Dili ko ana, uy. Binabayra ka ayo na. Kiwawan ko ana, uy. Kanindot ani, So, unsa man ang imong isulob, aber? Okay na ko aning jacket. What? Ay, ako no, naglagot ko nimo. Baduhay gid kay girl. Gitinaot gid nimo da nga mag-jacket lang ka. Sagdi lang good. Balag baduy gihapon at least na usab ang akong panit, di ba? Oo, lagi, Jai. Nakabantay sila nga nindot na kay kag panet, kay puti na kay ka. Pero, tambay gihapon ka tan-aw, no? Nawala gud, no? Lay, kita ka ng lalaki? Nainumnum pa ka na niya. Ha? Hi. Hello. Ay. Lailani. Ikaw na, ha? Kainsulto ra kinatawan, ah. Wa pa ginagapon ka mausab nila. Isurok uroy akong dugo ni mo. Gay! Uy! Lay! Alay! Wa gid bawa sa una-una ang pagkiss nila. Bisag pila na kadloo nila pay. Mura mong gudog. Naikurinti nga nilatay sa akong kaugatan at kayo na.
feeling na ko, murag, babae kaayo ko. Og, na-realize na ko nga nakagusto gina ko ni Nel. Ay, bet na ko ang imong pork macaron. Salamat ba yun? Kiss raman day ni Nel ang makapababay ni mo, no? Ha? Ako tatalo kiss, oy. Ay, kay sukad yun atong ihagkan kaniya. Wala! Completely babay ka na yun. Amaw. Ano pa kay ka, girl? Excuse that girl, ha? Hello, Lily? Lay! Lay, happy na nga akong kasal. Oh, mao ba? Wow! Congrats! Thank you. O gusto na ko nga ikaw ang akong maid of honor. Oh, sure! Wow! Kagwapa ni mo, day! Wag ka masayot nga ako ang imong gipa-makeup ni mo. Ang ngayon ko. Thank you, girl. O sige na, uy. Ato na ko kay basig malate ko. Wow! Kagwapa ni mo, Lay! Thank you, Lily. Pero mas gwapa gid ang bride, uy. Of course! Lily? Lay? Nel? Oh, di kusog pa na nga akong kulpa. Tuod ay, nalimot kong pahibaw ni mo, Lay. Si Nel ang imong partner karon. Ha? Lily! Excuse ha? Kagwapo niya. Gwapa kayo si Lily, no? Siya may bride. Pero abi ni Mulay, sukad pagid sa high school na to ba? Ikaw rin ang nag-inusarang muse sa akong mga mata. Unsa naman sad na? Binuang na sad? Wa pagid ka mo tagam sa akong pagsumbag nimo? Uy, seryoso ko, Lay. I'm serious. Nakagusto ko nimo. Sukad pagid sa una. Ug hagtod karon. Lay, I love you. Kung nagsulti pa lang unta ka ana sa una, wa pa lang unta ko nimo pahilaka. Dili unta ka maigo sa akong kumo. Pero abi ni Nel, I love you too. Wake up, the bed is soft and warm where we lay. Dili gid na to matag-an ang panahon. Ang lalaki nga nakatamay og nakapahilak nako kaniadto, mao di ay ang lalaki nga akong ikadayon. Karon, 10 years naming kasal ni Nel, og may duha nami ka anak. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN.